Hello guys, welcome to my daily vlog guys. Pasigoy asiti ng mga makina ninyo ha. Toy blue atong sako din nga green. Basig makatabang to. Ginoo, panalangin ni sila Ginoo. Nas ilahang paningkamot. Diyan mo sakyan. Nakasama mo drive. Sila rang duha kain kung mangayaw po sila to. Loya pos duha. Iya sumasay si Resron. Bakben ka man ang chit. Ba? Di sumasay si Alpine itu dia ya. Umuatos papa mo adto ko. Blagla naman. Oo. Mga bata ba?
Adi pa tumulak ka. So isda din na do. Kuwas raman. Ha? Kemudian timbang ko ng 1 kilo. Sa pagdunggo ni Mr. guys, wa jud nako siya ma-videohi kay atol man nga nitawag ang mga bata guys nga tuwa sa Garcia. Mo to nga naputol ang video, wa na siya makuha ang video kay natumanaw ang pagtubag. Kay base in case of emergency tong ilang tawag, mo tong wa na ko siya makuha og video. Ha? Ari kinukusa yung kargado. So. Lagi si Juan og di ba kuno kamo adto pambot sakyan. Kay marang karga kuno tatanan. Oh, Di po si Alvin kay ang taga bukid kuno basig manugbong. Gaaso-aso maning dag-uma guys oh. Ang mga anak guys to sa Garcia kay ga lumba-lumba sila og apil og boat racing. Wala lamang kumuadto guys kay mao to magtimpo. Oh. Labot pa sayo po sila kaayo. Kani oh, gapadagan-dagan oh. Labong di mga pelog racing dito sa Garcia. Unsa kay nga, unsa kay gi langtaran nila adtong Garcia, guys. Nga ara naman ang nag-uma oh. Uma na baka sila og bangga. Kani guys, amo ni mga silingan oh. Mo ni San Pedro. Wa sila maapil si Alec na si Berto kay tuwa sila sa Garcia. Tuwa sila sa racing sa Garcia guys. Kay San Pedro man ron. Gaaso-aso ang gadyo din taon ng dag-uma. Nag-uol jud kos mga bata adto ah. Nana sila guys, atong makita oh. Ha? Uy. Lagukod sila ah.
Murag sila ra man gud nang nangadto. Si Alex ug si Berto. Sila ra mga Entrentos Valencia tele. Tulong malagi na hunong pagbut sila sa loud. Oh. Ha? Okay sa man eh. Si Alex. Oh, duha man eh. Ah. Usgar de kung usa. Si Alex. Si Alex rin uli man, no? Manis bird. Wa dia si bird. Pila ra may sugilanon guys, nang-abot na sila. Ba? Ari ko no, mangutana ko na ko kasa pa mas Berto. Agahong anak mo niuli na bunso. Si Alex. Ay, di man ni si Alex gada. Aw, kaya na kog kinsaon, ano may kaila? Kumusta man? Wa ka daan. Marang pasundaya ka to day? Wa pa mo man og lumba? Ngani uli nung ka? Uli na, may dugayan. Agay. Si Berto di ay naman na po to. Gujo ka Omar. Asa mas Berto ama na ani? Anang kuan? Aning loud na ani? Naka daog ba mo? Wala. Konsumisyon ra? Ah, 200. Loo. Loo. 200 janay 200. Ah, magamay ra na taon ng gamay ra mo tong pambot ni Jay muguya na nang dako. Para ka padagan. Ikaw de kasara. Ha? Kausar ko kay gipildi lagi Tyson. Dipindi ka tayo. Isa mo pambot. Hello. Nakalo kausar kalo. Kuan pambot tas taga Garcia gisagdan ni Tyson. Dagalo di gitry. Pero looya pod. Bismil ay Consolation. Si Berto kapit naka duha ka pasulusin nga po na. pildi ka pa Berto? Oh, God. Ang ilagong, wa man sila magkuhan na speak og daog. Oh. Consolation ro Ah, lagi para like kuno lagi laman Para mag-practice ba? Di sa sunod na una sila. Di man guni mga pambuta ano i-appeal og Okay, panagatan mo kan? nagatan mo guni. Looya si Berto mo inoy gaguyod sa dako ah? Wala na andare doy? Wagit. Pabot ang Bertot. Ana Bertot. Mudit sa may pantalan. Pagkataon na ang kanang namoy ang laod. Ito na pa ni gasolina ha makaadto di ta ko pagdulog no. Ay bana-bana. Iop ka na ba? Magtuta ka. Na gasolina lagi. Mato na Rosel ka nakanto. Agam kang motor nang isagdan. Purot-purot ka lang. Anak na. Daan na. Ito gamay ko ang mo kadagan. Ha? Ito ko na gamay sa bin. Hindi. Purot-purot na. Basta engineer ang daga na. Pero mga hapit media. Dili ng purot. Kay di na badan. Kay pag makina. Purterteng makina. Hindi bawal man. Muda. Ag kabir. 390 kabir. Pero giukihan kay kaning kuan way alamag. Sagdi. Sagdi na sila. Para mazamo kay ako sweet tom ko makina itano naglubot. Purterte din na dito ni kapil kay bawal nga makina kay makdakog kuan. Amo ni kadaog na mo ka champion. Mao ka samdio kay dakpo. Oh, de lami pun menagan gila godbot.
Namad-mad man na to. Mga tag-as mo gud. Nah, habog. Samot na og itong hangin-hangin pa. Og nay, Dagko sa bawd ato. og nay pambot nga magambak-ambak. Kansiyon na to kay lami managan kay igura mo na ba? Grab. Tagas mo patag mo lang. Taga sa patang sa igura po buna-buna. Pag pili man ang agpat, Tagamangga lagi itong katayting gisakyan o dili tagalisa. taga adto ra. Ako may grabing ko ana. Pero wa may problema kay may tyson sa ako maglumba sa istorya kami na. Bus, ano sa istorya. Pag nanghubot ang mga numero, kung nihatag may numero ato. Pero sa lain baka nakatapad. Awa pa siguro maka Wala ko. Oh, bato pa kabirto lagi nga hinas wa nakaduha pag nakakuan. Pele merong agpat nila. Bibili na mga dessert. Ulit pa na. Ang manis na dali ra man mo kuan. Okay, gahir. Pinana pa to 200 ra kuno. 200 ra man nagibutang panggasolina. Nag chat 200 ra kansi ta ni 200 ra. Madja gani kay nagunja na ha kay naay to sumala itong tubuan. Mil na. Danay certificate nga. Palaminit na wa. Palaminit na pero bagoon mo kuno. Alamis paminan mo mag-apil wa. Kuning itong taga-duro ipanganaman daan kay Na madam. sa una kay taga-duro. Le, na lami sabot ta sa uban, sama ta sa dili kon pina. Ang dili hunda. Tigil lagi din ang bago. Abot na si Jong. Abot na gahatod taon sa gaguyod sa dakong pambot ha. Giguyod guys kay namatyan og makina sa laod nya unos. Ahoy taong anak may gaguyod. Kapuno pugod taga-duro eh. Ana-ana yung duro. Nalupa. Nagimiro. Sinsya na mo guys. Sumawra ko ilingaw na ko karong adlaw. Ako mo yun guys. Bye-bye!